This morning, mga kapuso at mga kauban ang nag-top 1 sa Criminology Licensure Examination. Palailain pa ako di si Sir Brenil Avilla. Maayong buntag, Sir Brenil, ug welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. Unang-una, congratulations! Kamusta ka na? Thank you, ma'am. Thank you good day po sa inyo. Okay ra ko diri, ma'am. Then wala pa ako hantod karon, ma'am. Wala pa ako katuo sa akong ibati og sa akong na-achieve po. Sir Brenil, dili gyud basta-basta ang imuhang naangkon nga kalampusan tungod kay ikaw gyud ang nag-top 1 sa tibuok Pilipinas sa licensure examination sa mga criminologists. Well, pwede ba nimo masaysay ka namo kung paunsa nimo nahibalan ang resulta ug unsa poy nagdagan sa imuhang hunahuna katong higayuna? Sa katong mga panahon na, ma'am, nami sa balay sa Agaw po. Then narin ni chat sa kalit, ma'am, nga nanadaw result. Gitan-aw nako, ma'am, sa prc.gov. Then pagtanaw nako, ma'am, naadjud ako pangalan mo ton lipay kay ma'am, ambak-ambak mi sa kalipay sa akong igagaw. Then mo ta, ma'am, hantod karon, ma'am, di jud ko katuo, ma'am, nga na-achieve nako niya akong gusto. Sir, taas pud kaayo ang imuhang score na nakuha, which is at 90.75%. Unsa ba ang imuhang mga preparasyon sa maong examination? Ay, sa akong preparation, ma'am, kay almost 2 years po. Kay na-postpone man gud among board exam, ma'am, at least ay murag tulo guro kaduha po na-postpone among board exam kay tungod sa pandemya. Mo to, ma'am, gi-google nako kanang mga half sa year po nga magbasa akong preparation mo kay at least 14 hours per day magbasa, ma'am, from 4 a.m. to 10 a.m. Pero dili gud perminti, ma'am. Nagya po yung mga kanang cut nya na po yung mga kanang mga cheat day ana po. Mo to, ma'am, nya tabang pod sa review centers nga akong ginaapilan ug sa mga exams, mga quizzes ginaapilan ako tanan halos, ma'am, kay para tibalan ako kung asa ko taman bitaw, ma'am. Then kanang pag magbasa pod ko, ma'am, dili lang basa lang po, kinahanglan jud sabton, ma'am. Nya mga reviewers nako, ma'am, halos tanan per subject po, mga unom po kabok sa isa lang ka subject niya ay sa isa ka area niya, wala pa ilabot kung pila ka subject per area, unom ka area po, ma'am. Din sa isa ka area na ay at least 5 nga subjects mo to, ma'am, nakoy 6 ka libro nga ginabasa na, ma'am, sa isa lang ka area. Imong na-mention a while ago nga while ka-prepare di ay ka sa imuhang examination, gidungan nimo ni sa imuhang trabaho. Unsa sa ba ng mga trabaho ang imong mga naagian na? Ay katong mga part-time na jobs, ma'am, katong sa PSA po, sa naging census enumerator po ko, kanang sa mga kanabitang sa balay-balay, ma'am, tigtag og mga pila ka buok population. Then sa kuan, ma'am, sa kalendarya naka-try ko sulod sa kalendarya po, nagtrabaho ko as dishwasher po. Then dagan, ma'am, mga sideline nga trabaho, ma'am, nakaadto ko sa Diwalwal po kay para magtabang sa akong papa dito, mag-alsa-alsa sa Bulawanan. Opo, dagan po. Doon na kay post sa social media tong 2021 kung dili mo hang gisulti nga imong i-perfect ang examination. Og daw na tinuod kini kay nag-top 1 man ka. Sir, mao ba gyud ni ang imong pangandoy sukad ka ni adto og gi-expect pud ba nimo nga matinuod kini? Ay, sa una, ma'am, gusto jud nako, ma'am, mao jud akong ginapangandoy nga at least maka-top bitaw, ma'am. So mo to, ma'am, nag-post ko ato pero naka-only me lang to siya, ma'am. Nag-post ko nga perfect nako. Kay ako mga panghuna-una, ma'am, nga aim high, ginakuha nako nga at least on try perfect, i-perfect nako kay para mga ginabuhat nako kay mo to mga perfect nga ginabuhat bitaw nako, ma'am, kanang magpursige ko para ma-perfect. Balag kung dili siya di na ko na makuha nga maka-perfect, at least maubos unsay ubos sa perfect, at least maka-highest, at least maka-top 1, at least maka-top 2, ma'am, ana, ma'am. Sir, daghan pud kaayo ang nakatutok ka nato this morning sa tibuok Mindanao kung aduna kay mensahe alang sa mga kabatanunan, especially sa mga estudyante, unsa kini? Akuan, ma'am, sa tanan nga mga estudyante karon og sa mga nag-eskwela pa, mag-take og exam, ay kuan lang, sacrifice lang sa ninyo ang inyong mga time, mga enjoy, mga laglaag, panagsara mang gud, at least sacrifice lang jud mo sa karon. Then hatag mo time jud sa Ginoo, unaw jud mo permiting Ginoo. Dapat maningkamot jud, doble inyong paningkamot kay
nagsara man na kay sara man na sa inyong kinabuhi mag-take mo og exam nya kay kung mapasar mo at least makakuan po niya usa napoy uban nga gusto jud mag-top kuan yung imo inspiration inyong mga pangarap then buhatag strength ang inyong weakness nga sa kuan po ma'am motto po sa motto na lang po consistency is the playground of dull mind. Dagan kaayong salamat Sir Brenil, and once more po congratulations mula sa amin dito sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.